nangandoy sa bata. Kamusta na ka atong bata nga ikaw sa kabulko o sisad ka sa kanya itong gusto makabot ng iyang gusto. Apan karon nga ikaw na sinati sa realidad sa kinabuhi, mawatanong ka, kaya pa ba nimong kabuton ang pangandoy nga sa una nimong pirmi kanang kaya pa ba nga maabante? Nasayod kong di kapoy sa pagsulay nga dili nimo kaya nga tubangon nga ikaw ra. Kung naapay imong pag-eskwela ug mga subject nga makawalang gani ug sa formula sa math o kalkulos nga magkapangutana kag unsang pulos. Sugod sa pagkabata hangtod nagdako sige rag eskwela. Sa imong pagkareklamador, nakarealize ka nga layo naman di ka ug sa kalisod nga nasinati gusto lang na nga ipahinumdum nga relaksa ayaw lang gatik. Kaya ang kinabuhi dili manilumba ug wala sa finish line. Sa katong bata nga nangandoy ug naghandom gusto lang mo ipahinumdom makaya pa suko lang kay hatag ra na niya.